Mato pa niya, for these reasons, the church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Palihog. Hello, may hapon, Pastor. May hapon, Igzon. Din ka nanawag, Igzon. May hapon dia Mr. Bacalaris. Nakapanawag may balik. Inato nakalabay Martes. Matod ba ni mo sayo-sayo ta? Para dako-dako. Ay, ito nanawag kinili ka ang Martes? panahon. Oh, yes, Mr. Bacalaris. Ako to. Okay, salamat, Mr. Questionable. Huwag mo kailang Mr. Bustamante. Mr. Bustamante lang. Bustamante. Dagan salamat, brother Bustamante. Sige, Igzon. Mato ni mo, Pastor, sumala ni mo natong unang simbihan ni mo na dunay 8 ka mga bersikulo kapitulo gigamit sa mga Katoliko. Ilabi na gyud sa Catholic Faith Defenders. Pagpamatuod nga adlong Domingo mo ang igpapahulay sa mga Kristiyanos. Nya matod pa nimo kining 8 bisan sa pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10 dili matud pa mabasa ang pulong Domingo bisan sa Bibliyang Katoliko. Akong pangutana, barugan bagyapon na nimong maong baruganan? Okay. Naway mabasa diha sa kininiyang Bibliyang Katoliko nga ang Domingo kanang pinadayag kuno Jess. Palihog kong tubag Bacalaris. Okay, niyang tubag Mr. Bustamante. Dusayop ka sa imong gisulti. Ang akong gingon, adunay 8 ra, butangig ra. Hindi naman gina ninyo madungagan sa New Testament. Mabitaw ninyo ko nga makadungag kay ikasiya, muhatag kong 5,000. Adunay 8 ra ka mga bersikulo sa New Testament naghisgot og unang adlaw sa semana og walay usa nining 8 ra ka bersikulo nga adunay sugo ang Dios nga adunay hiniusa nga pagsimba sa tibok nga kalibutan. Ang sunod nimo nga pangutana, ako pa bagyahapong barugan nga walay mabasa nga Domingo. Ang akong gingon, review hato, kato atong episode ni atong Martes. Ang akong gingon, dili mabasa ang Domingo balik sa kopya sa original nga Grego og ako nang barugan kay na ako'y Grego nga Bible diri. Dili mabalik basa ang Sunday sa pinadayag uno Jess. Natubag imong pangutana. Sunod. Pastor, ayaw pa Pastor kay imong pamaayag neto nakalabay Martes. Matod pa nimo, di mabasa litra po litra diha sa pinadayag uno Jess. Nya kana Domingo karon may dagan ka Greek. So, Exxon. Tayo ba sa Exxon? Tayo ba? Nanawag ba yan? Nang-aghat ba ako atong Martes 15 manawag? Naminaw man di ka, wa ka nanawag. Panasa, guwapo untag nanawag ka kay Prisco pa kaayo to. Kapila na ko balik-balik ka. Nga, atong tanaw, di ba ako maning gikuha? Ako maning gipakita, dire? Ingko Greek ni, unya, giparsing na ni. Unya, di ba nagpakita ko ani, nga Greek? Unya, nagingon gani ko, bisag asa nga Greek nga manuscript, pwede kang Nisli Alan, kung nakaila ka Nisli Alan, pwede usab sa Textus Receptus, pwede usab sa minority text, di ba nagana ko? Ayaw lang putla. Kay nga ni Manggod, nakabalo na ko sa inyong teknik. Namina mo dekato niya taas kay kung panahon, huwag ka nanawag, ay na ka nanawag, nga diin humanato. Okay? Okay, unsa may atong gikahadlukan kung mabasa na sa Grigo? Sa ato pa, ang inyong doktrina, dili mabasa sa kopyas Grigo? Okay, ipahayag ang Grigo. Unsa may atong gikadlukan? Balik ka ni Megson. Mr. Bacalaris, Mr. Bustamante. Sige. Sa pinadayag uno Jess, nasayod ka ba ka ng himira o sa ka-equivocal term sa Grigo, tubag? Ang tubag, ang word nga himira, matog sa mga lexical nga nako diri. Okay? Ang buot pasabot anang himira, day, adlaw. Sunod pangutana. Nasayod ka ba nga kanang equivocal term na naa sa Grigo ng hinira? Tubag, nasayod ka wa? Asa mo nababasa ang word nga equivocal term? Dili sa mga Greek interlinear. Be, taga-iko. Basahi ko sa word nga ang himira equivocal term. Asa mabasa?
Mr. Bagalares, ang imong programa, pangutana, pastor, Mahamon na kami clarificatory lang. ay hindi pangutana. Kahit Okay. kami may mangutana. Okay. Ang akong pangutana, kaya Teka, ka man ba't masayo ba sa na lang equivocal term. Mutubag sa ko. Ang akong pangutana, dili ang pag-ipit nimo. Ang akong pangutana is to clarify. Kay sometimes, magbuot-buot mo og definition, o di dinalagwar ko pwede mo clarify anong definition. Kay klarong istorya, wa kay mabasa. Nga diin, equivocal term ang himera. Asa mabasa? Mr. Bagalares, nasayod ka ba unsa ng equivocal term sa gitawag na to grammar? Tubag. Nakabalo ko, pero di na mabasa Okay. sa interlinear. So, nasayod ka nga equivocal term ng kininiyang Grigo nga himera. Okay, ang equivocal term, why mabasa diya? Nga equivocal term, Ah. Saturday, unya, Sunday, why Okay. mabasa diya? Kung mabasa na ko diri sa Biblia nga Protestante o Biblia nga Katoliko, nga giingon nga kanang pinadayag uno Diyos Domingo, ang Protestante nga Biblia o Biblia nga Katoliko, pangutana, uyunan ba nimo na dili? Mutubag na ko. Dili na ko yunan, kay daan na ko nagpasabot, atong Martes, nga naay mga bugos nga translation, o kanang bugos nga translation, dili mabalik, basa sa kopya sa original. Bisag asa, mismo Nisli Alan, mismo gitawag Textus Receptus, di mabasa, mga bugos ka na nga term. Next, nga pangutan na. Bagalares, kinsa man nga Bible scholar ang gaingon, nga kanang pinadayag uno Diyos dili na Domingo, kinsa Okay. nga Bible scholar o ikaw ra, tubag. Dili gid ako. Kaya ni, wala sa ako ang burden of proof nasa inyo ha. Pero naatay masaligan dire, walay sandi dire. Gitawag ni kang William D. Mounsey, interlinear for the rest of us. Gi-parsing nga tanan dire. O sa parsing dire, ato ipakita walay Domingo dire. So sa ato pa kanang inyong gisaligan nga mga translation, iyan ang interpretation. Kay sugin lang ko kamo sa natad sa theology adunay tulo na ay gitawag og formal equivalency, that is literal translation, na ay gitawag nato og kining thought for thought nga translation, na ay gitawag nato og free translation. Ang gihimo sa uban free translation, that is their interpretation. Dili mabasa letra por letra didto balik sa Grigo nga Biblia. Busa ang gisaligan na sa uban, labi na si Katolik, gitawag nato og mga bugos nga mga Biblia. Mga bagani ako nga, balik ta sa Revelation 1:10 sa Grigo. Balik ta sa Greek. So, Mr. Bagalares, wa kay katugan nga pangalan. Na ako'y gikatugan, Mr. Bustamante, di lang ka mo dawat. Di lang ka mo dawat, kini lagi, oh. Oh. Bible kalan. Ganun sa? Nga dili, Domingo, kanang pinadayag uno Diyos. Ang imong pangutan ha, gitawag na siya og fallacy. Kaning gitawag na to og kaning nagbuot-buot kag pangutana nga wa pa gani na establish sa Greek. Kani bitong i-presume nga naa nga Sunday. Unya wala di ay busa ang pangutana mingon naa ba kay scholar nga maka nakingon nga ang Sunday dili mao ang gisgutan sa pinadayag uno Diyos. Mao nay usa ka fallacy igsoon nga diin gibut-buotan nga pangutana. Wa pa mo ka-establish, dapat establish sa ay ha ibutang ang pangutana, ayaw i-presume. Sunod ko pangutana, kanang lisod. Mr. Ganihara ko nag-establish, Mr. Bagalares. Sige, nag-establish, wala ba nag-establish? Nangutan naman ka. Ay, sapaw. Ay, Excuse sapaw. me. Di rabaw ka sa tasalangit ang mananapaw. Excuse me, John, wa kay establish nangutana ka. Ha? Wala kay establish nangutana ka. Ayaw yung kalimot nga ang imong panahon, pagpangutana, wala kag ga-establish igsoon, ayaw yung kalimot. I have established that the Catholic translation and also the Protestant translation of the Bible nagkauyunay. Nga kanang pinadayag uno Diyos Domingo na. O niya, may ikaw karon mihingon nga dili na Domingo. Asa may tuhuan na to. Translation lagi ang gimo igsoon. Translation. Ha? Translation nga Sunday. Kay bisan pagpadaghanay ta. Ha? Kung makahatag kag isa, tagaan ta kag duha ka translation. Nga diin, why word nga Sunday? Padaghanay ta. Pila ra mo ka Sunday inyong basahon. Pero kung daghana sa mga version nga nagisgot nga dili Sunday. Nga naman, tungod kay bugos ang inyong gisaligan. Tunod pangutana ka ng lisod. Diha sa iwang gihuptan karon na simong kiliran ang gitawag na Biblia Espiritualong Katilingban, nakabasa ka ba diha sa pinadayag uno Diyos
O kininiang maklaro na to. Nga sa footnote nga kana Domingo, nabasa ni mo na nawa. Okay. Na ako'y babasa sa Biblia. Okay, Katoliko. salamat. Pamilasa. Ha? Kaya tanawa. Ha? Na ako'y babasa, ha? Okay. O sabi akong basahon dire, John. Ha? Labi na ka na inyong ga-ignore dire. Tungga, Lord's Day. Ano to? Bago lang na ako gibasa kanina. Ini. Ang Lord's Day, Saturday, dili Sunday. Inyo ni katikisim. Ha? O, kinsa ang imprimator, ane? Sa kitism ninyo? Ni Helmstadt, Richard Kugelman. Imprimator protest, Cunisius Hazlitt. Okay? Imprimator, Francis Cardinal Spielman. Mato pa niya din ang adlang ipapahulay Saturday, mao ang Lord's Day. Gani inyong giusab. Basahon ako. O niya? Giusab ninyo ha? Giusab. Giangkon sa inyong kadagpuan sa simbahan nga ang Lord's Day, mao ang Saturday. Wa mayog Sunday. Giusab ninyo. Basahon ako. Inyo na nga balasahon. Magmahay yung ka ganun nga tanak ka kay nun, nahayagan mga tauron. Yeah. Ingon sa di, the church commands us to keep Sunday. Kinsa nagkuman ang church, dili si Kristo, dili ang Biblia. Mato pa niya, for these reasons, the church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Wala, klaro na kayo. Ha? Di usab sa Santa Iglesia Katolika ang Lord's Day na Saturday ngadto sa Sunday. Wala na. O, sunod, di mo pangutana. Mr. Bacalares, ako nangutanag sisisi. Ay. Ang akong Ay, Mr. Bustamante, wako na yung sisisi. Dili ni sisisi. Ang sisisi niya na yun, so, no? Ha? Uy, murag nalibog na galing ka. Murag ko na lang tingali mahibaluan ni karon. Niyara ang sisisi. Okay? Dili sisisi akong gibasa, murag nawala naman ka sa katarungan. Oh, dili ni sisisi o nawala ka. Niundang ka. Manong imo magiputol. Dapat man imo magiputol. Oh, niundang na siya. Mao na akong gingon sa inyo mga pinangga. Nay mga tanan mo cross-examine, dili makagwanta, muundang na lang. Anong niundang? Makawaunda ka niundang? Ngano? Habdusan ka aning inyong mga libro? Ha? Momit ang akong gignon, nga gusto ko makatabang sa Roman Catholic Church. Kaya Roman Catholic Church, naghibalo sa ilang pagtulunan nga ilang giusab. Pero ang mga Catholic Faith Defender, naningkamot sila nga dili mo sunod sa katurungan sa ilang simbahan. Klaro makaini. Osmon ko sa pagbasa. Mao man ni siya, For these reasons, the church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Malagi ako kayo nun pa. Ambot dalagay. Pinanggat na baya mo. Ako nagmahal ko ato ni Brother Bustamante. I love you, Brother Bustamante. 5 motos ang nabilin. Pero lisod kayo nga ang kamatuoran ato nga balihon. Okay?